Welcome to the Ha Hu Podcast. Dun, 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 dun. With you. Yay! There you go. Yes. Maayong hapon. Yeah, pagabi Sa atong na. tanan, pagabi na mangguni atong gishoot na pod. Gaya, Ata iya, kita. no? Yes, ata kita karon no. Oo. Murag chill mode lang sa ata karon, ginagmay. Medyo duka man gud ko. Ala- Gamay na kay tagtulo. Ala grabe na jud ni ato ang Unang- podcast era nato no kay Grabe, career na jud oo. nato ni From mauna. editing to lakaw diri, lakaw dito. True, daming travel ang daming pera Bitaw, laban gihapon sa live. Hello everyone sa mong mga kahahas ug kahuhus diha. Mauni ato ang kapila na ni Hayes. Actually, this episode is a milestone episode. Ja, Kay pang pulo na nato. pangpulo na namo Yes. nga episode mga kahas kahus at salamat kayo It's sa worth pag-uban. koan celebrating. Worth celebrating. Gamay ra siya nga koan ka ng cake. Bito no pohon. Magbutang ra niya mi dire pohon og kanang kanang Karon cake. kape-kape sa kay marag medyo kulang jud mig energy di sa may mag-sweets. Gani mo. Oo. But yeah, thank you kayo guys nga kanang dili mi maabot Yes. karon nga makapulo mi ka episode kung wala pud gikan sa inyong suporta. True. Thank Kamo you. pud ang mga mahimong inspirasyon Oo. kung anong nagpadayon naghihapon mi sa mga kuan. Padayon. Bisag gagmay matud pa nga sa mga katigulangan, bisag gagmay basta kanunay. Truth, moms. Mo nang naagi hapon mi karon nagpadayon nga makahatag ninyog inspirasyon kung man nakahatag ba mig inspirasyon, katawa or kagool, naghalo na ni tanan, mao na ni siya. So, amuan na pong nahunaw na ni Hayes. Why not kanang mo gawas mi tapos chill gamay and Oo. then a little topic na mo nga murag spontaneous na pud ta. Reminisce lang gamay. Reminisce na gamay sa karon, mga Lingkod lang tagamay, reminisce tagamay sa mga panahon nga nilabay. True. Kay laban ra ba kay grabe kito nga mga panahon nga mo ang topic ron is kwan kini siya murag a little bit of naaji uban na trauma ana nga panahon. Oo. Uban pod kay nagsagol ang mga Nagsagol na emosyon. tanan, oo. So but before that of course as always mo touch me sa mo ang last topic. Atong last episode was Kay ko na to siya about sa mong mga kaapuhan ang handumanan sa atong apuhan Bow. naghisgot naman ta atong mga Oo. kwan binoon say katong mga ninunduman nato sa una mga sa core ato ang memories mga kuan, sa ato lola mga lolo. lola't lolo. And then kung napa mo'y panahon karon nga Makipaglambigit sa ilaha, buhata. celebrate bitaw buhata ron. Mag-take og pictures, videos, Truth, moms. jamming lang sa mga kalulahan o kaluluhan nato. Mm. Buhaton, samtang naapay time. Yes. Kung naapa sila karon buhi pa. Exactly. Mao na no nga reminisce ta sa atong mga apuhan karon mag-reminisce puta na pod. Oo. Lahi ni siyang pagka-reminisce Lahi kay ni siya medyo lalom ni siya lalom gamay. na siya mga Pero, giagian dyan oo. nato ning mga college days pa Oo, nato ni oo. Hayes, di ba? True. So, amo ang topic for today is pandemic lockdown. To adulting lock-in. Truth. Wow. Grabe ang transition and Marag research paper pa atong mga panahon Hala, na. grabe, Then Jud. karon mga gastusin atong mga gipang atubang. Nulahi na nga paper bill na. true. Exactly. Katong mga panahon nga maka-trauma siya no pero lahi na jud atong katrumahan Oo. pud ron kay Oo. mga bills na atong mga Tinud-anay nga ako ana. tinuod mga Oo. responsibility na jud ni siya. Bitaw mo na siya ang title kay Pandemic Lockdown to Adulting Locked In. Bitaw kung balikan nato Hayes bitaw tong pandemic kasi Atong unforgettable mga itsura nato, no? unforgettable memories ni mo te. Ay, grabe kadaghan kaayo. Kaning, well, happy man ko nga, gamay na kay tay tao nga makita, no? Oh. Pero kuan man gud to siya, kalit lang niya, nag-start man gud siya sa Dumaguete. 'Di ba? Ang kuan na to, first case ever, kanang, di kan daw ito sila og correct me, nalimot ako sa detailed kuan. So, ang first two cases ba to, marag karelasyon sila. So, first two cases dayon kay gikan diri sa Dumaguete. So, muna to. Very Dito na, nag-work pa man ta to, work and school. Work and and then, school jud to siya. kuan siya, kanang nikalit lang jud siya og boom.
Mo na Like to. dire sa Dumaguete. Murag nagpanik na ang mga tao ato, di ba? Panik Like, na. grabe ang face mask ato, daghan na kay nanindag face mask. Bisag Ang dili asa na ako makalimtan ato kay nag-work man ta. Mm. So kuan siya kanang nikalitra siya og ingon nga pamalit na mo daan og ingon ana niya. Gani. Dili siya kuan baka na ganing dili pa disclose ta na Oo. ang information ba medyo tago-tago pa ganitong uban. Oo. Kay maybe dili sila ganahan nga mapakalat ang sayop nga impormasyon mga Mm. ana ba. So kato very selected ra ka itong ilang mga gipagawas nga news but advantage ato ang part kay naman tay connection sa media Oo, that oo. time. So kita pod ang source atog mga information no nga factual jud sa ato Tinuod. ang mga ka-workmates, sa ato ang mga friends and Oo. families ato nga time. So very kuan siya helpful to nga part sa ato nga wala jud ta kayo pud ga panic pa kay medyo well informed ta compared sa ubay nga mga tao nga nakabalura sila nga palitaan na ganyan na sold out na Gani. magsarado na ang mga store ani wala na yung alcohol wala na yung face mask ana medyo tarantar na kayo sila ato nga part. Speaking of face mask, Jod, grabe nakasulay jud bitaw ko baligyag face mask daghan. Ako pa yung supplier ato. Ako ang high school friend nga naa sa Manila. Amo So ba? nakasulay jud ko kay need man po to mag face mask. So, Oo. why not, di ba? Mm-mm. Mura po na siyang nananan to kay side hustle ato mga panahon na. Oo. Oh, so kuan kana very kuan siya unforgettable kay nako ang mga katong pandemic days kay ako ra ba po diri usa. Mm-mm. So akong pa na taga Cebu ko. Ang So pwede ang laugh kaayo nga mahinumdaman ako nga nagkauban tang duha Unsa man na? is katong gikan tas trabaho dayon very late na kay tanan na mauli atong mga panahon na mga I think 10 or 11 nagkuha na biya sila og curfew that time. Oo. Then kita ang duha nga ang Na. abri lang nga establishment kay gasoline station ra gyud. Oo. Oh, so naglakaw ta from work, then nagbaklay lang guta, dala-dala nang atong kaugalingon sa dalan nga katawan ay paguta kay as mga talkative ra gyud. Like, Oo. ala sige katawa ana dito. Sus kinilabay maning kuan Patrol car. patrol car. Da. Wiw gaana dito. Mga bulayago ning duha. Sus Magpauna ko ko ni. dai gihunungan mi sa kuan, baling hadlok na mo dito. Na. Palami mi gisingisi din gihunungan mi is kuan kanang police. car, Oh, oo. patrol car din. Ana siya nga mga ma'am, asa man munduhan. Na. Siya nga ano sir, mamauli na manggod mi niya wala man mi kasakyang pedicab. Kay as in Gani. zero jud, wala jud. Like awa-aw kaayo tong Gani, no? mga panahon na niya kakatawa-katawa pa ta ato. So mo to first ever nga nakasakay ta. Nakasakay ang duha og kuan, police car. Dahil lang makatuwa to mga panahon na no. O nagihatod ta door to door sa kuan sa balay. Siya ayon na ninyo nag-uso ba ma'am ha kay naaman tay curfew ko to bratag alas. Pero lisod alas ka 9 ayo. ba to? Oh. Bito lisod magud kay Lisod mga kay- kaingon sila nga ay na nag-uspa. Oh. Nag-work pa man mi kay surviving mode kaayo mi ato mga panahon na sad. Grabe, Wala wala mi gid among transpo. wala yung parents diri kami ra gyud. Oh na Kayo, kami gid- kita ra jud oo, ato oo. bino mga panahon Tamas na no. ginawa jud kita-kita ra. Moto mo nag early adulting to preparation to sa ato ang kuan kay kita-kita Actually, ra man yan. oo. Daghan kitang freedom, una na. Siguro ang connection lang po sa ato ang parents kay di man pa pwede makalabang og lain nga kuan. Uy, lisod Kung naa kaayo. ka diri nga place, murag diri ra jud ka for walay certainty man, walay assurance ug kanus ka makalabang ana, mampauli ka si Bubaron, Bohol Baron or asa kang Lisod lupalop. kayo Wala kay jud. no. Sa kuha lang yung experience katong ginahan na jud kumulabang ato those days baya nga remember ka ni Jod. Di man sa ingon nga murag di na ko ma-feel nga ni graduate ko. Ah, oo. Because tung nipauli ko sa Cebu, katong time mahapit na ta mo graduate ato, nagkuan pa ta ato, nag-finals pa ta ato, daghan pang demo ato mga professor ato sa tuwa nga himuon nato online tanan and then lisod kayo bi nakalabang na ko sa Cebu. Tapos diri murag mo graduate na mo di ba? Murag day online graduation, wala na ko ka-apil, wala na ko'y diploma. Oo. Dinawalan ako na nakagkuan Oo. ato. Oo. So, wala ko kabalo, kinsa to ako ang mga classmate actually nga ni sa to unsay tawag ana? Naka-pictorial. Naka-pictorial. Oo. Ikaw ba naka-pictorial ka? Oo, naka-pictorial. May kinapa man to yung mga classmates po nato nga nahabilin pa dire pero dili gud sila taga dinhi. So murag sige, alagi push na lang na mamang self. Kami na lang gyud nagkuan og production. Kamo na lang jud. As in sobra ka kuan kaayo. Kanang Ka-effort murag mo ato. Paning tiil jud tong dapita kay mismo ang universidad kay wala na po sila kabalo og hala mapag-graduate papasuhon ba nato ning mga estudyantisa or Gani. dili na lang or unsa hangtod sa nahitabo wala joy pagpas Wala siya, no? even online graduation Wala. nga katong uban nga nag-online graduation wala joy nahitabo. Walay online graduation na hitabo. So, mura siya nag-petition pa gani unta mi as someone nga naay mga pinaglalaban atong mga panahon na pero
considering po sa mga situation, ang uban magud mga nakauli na sa ilang mga nagkadailain pong mga probinsya, mga lugar. So alangan po mubalik pa niya, medyo lisod jud kay ang pag-travel atong mga panahon na. Super traumatic siya para sa ako, but at the same time daghan kay tang na lesson learned pud ato mga panahon na, no. So mao to siya. So daghan ang mga nangauso ato nga time. Ana, grabe ang pag-boom sa social media ato, te. Oo. Noon manggawas ng mga Given, tambay lang kita atong mga panahon na. So daghan nakaapil-apil po atong mga katong mga Kasi dagwa mga- na coffee nga mga trending sa mga una. trending, ang uban nag-online barbecue, i-deliver sa mga panimalay. Hala, Ana. daga. So ang mga tawo dili makagawas atong mga panahon na since tanan murag ga online business, no. So delivery Deliver ani, or- deliver dito. Bitaw. Ultimong mga ulutanon. Hala, Kay tinuod. kuan man kaning ang makagawas manggaling ka, di ba? Na color coding man gutong kuan. nakay quarantine pass. Oo. Oo, may nana. Ako wala jud ko'y quarantine pass. Same. Like laugh kaayo ko kay manghulam ko sa mga friends na ko nga naay ay ngunani nga color nga makagawas kog Tuesday baron kung na sila cleaning Ay, na oo. manghulam-hulam ra ko kuan kay ako wala man ko hatagi. So, Bitaw. kuan kay ko, miming kay ko atong mga panahon na pero okay na po, di na po kumugawas. Ana, mo sige ra kog pundos kuan. Grabe ang ako sa ako lang ha kanang grabe kayo ang social media ato gabong kay tanan naa sa balay. Nay makaingon ko nga ang mga content creators karon nga ni sikat gikan sila sa Oo. COVID. That's true. One Oo, era. oo. And then Murag what if na kaya- kuan jud. what if kaya gi-start na to Uli, kuno? mo lagi anong ulahi jud tang nagpangahulahiman ta Awa man ta kupod. nagpangaulahiman tag kuan. Bitaw okay ra na kay wa mo pud ta Pero kabalo man ngayon gud tang bisag ingon ato pod no, occupied man gud pod ta. Oo. Wala man gud pod ta naghunong-hunong. Wala jud ta ni ambot. unong. Ilahapod to sila nga Ilahapod ginahan to, sila oo. nga mag social media din. Daghan Siguro grabe. mas daghan na gud silang vacant time Super. at Oo. Lahi magud atong kasika sa atong Oo, panahon oo. na tay Medyo serious jud ta atong mga panahon na. Di ba? Work jud ta. Samot karon ni samot na noon ko ka serious Oo. kay wala na ta ka. Samot. Kuan, Ni-double na siya. Ni-double na siya. Muna to siya na, adulting locked in na jud siya. So, Oo. kumusta atong pagka-adulting dihang dapita? Na-survive ra ba? Same as kanang na-survive ninyo ang pandemic era, di ba? Oo. Isod, Kabantay no? ko ka atong kuan kaning di ba ka ng mga manghatag og mga relief. Nakadawat Ay, ka? truth. Nakasulay jud tang kuan na. Ah. Mga panahon na. Hala, medyo maro-maro tong ako ang among landlord kay dili mi makadawat siguro iya haratutan. Kiti ilista man di ba ilista ana Ilista pila siya, mo Ed. diri ka ana. Wala jud ko. Those days nakadawat jud ko didto. Gitagaan mig bugas og sardinas. Ah. Ana jud siya. Murag 5 ka kilo to siya Ako gibutang nakadawat lang plastic. ko sa kuan sa church. Oh, manghatag pud sila. Mo ba? May pa, oo, kato kay medyo halos every week good ginaatiman jud mo. Ala, grabe Nga, siya. Nagpatuon jud ko nga kuan kanang naataan ni magbahin-bahin ta ginagmay ana. Dakon tabang uy kay as someone nga living alone, kuanan ko na anuhan mi natablan. Ikaw nakaingon ka nga tinuod jud ng COVID kay di ba Ala. usahay makaingon ta nga kanang dili siya tinuod kay wala pa ta kasulay. Et makaingon ko Nakasulay et na ka. tinuod siya et kay mano kung mao man dagway gani ni hinungdan nga naa ako'y kuan kasi tawag ani sa kong ilong gani nga usa ni Sinusitis? sinusitis dito actually ga so good sa Huy, COVID. katawanan ang kuan kaning sa mga, di ba, nag-inject na, no? Nagkuan na Oh. na mga vaccine. Mm. Nag-hoard po ka itong mga vaccination card. Truth moms na ako ato moms nagkakapila ko to pero wala ko kapabooster ma'am. Oo kapabooster. Naay mga tuo-tuo ni mga katigulangan, no? Kanang, hala, nabaksinan ko ni samot na yung akong ubo. Hala, nabaksinan ko ni samot na yung akong arthritis. O, daghang kay ko mga nadungog ng mga ambot o unsa bang tinuod kay wala man sila anang sakita. Kanang Gani. nabaksinan sila. Mura na inog ni sa mo. Mura na hinog na ni samot, yung ana. Kung naabit yung mga So- mo man tinuod man jud nino ang mga tigulangan mo jud to yung mga naigo actually sa COVID kay na among silingan dito gulang-gulang inon pero feel naa na magud po siya pre-existing medical conditions. So pag abot tagway atong kana na apekton siya sa COVID murag mo to'y palagian nga na ligwak ganun siya. Ah. Mm. Oo. Kami sa mga uban po nga mga friends, no, aside sa imuha pod, nagkuha nami nga asa kang lupalop diha. Kuy, kumusta na inyong sitwasyon diha ana? Oh. Kuy, Checking. Oo, sa check imong- na. oh, Oo, sa mga friendship, kuan. nimo diha Murag bitaw grabe tinuod pod, na. oo. Dito time ma-message na gud lamang nimo nang dili nimo ma-message even if kanang mga
kaigsuunan nimo, kahigalaan nimo diha. Basta mumusta ra gyud ato nga time. Na Magka magani sigurong babad po ka social media kay kuan man ka kanang sa imong Mag-update. mag-update ka. kung unsa na nahitabo, sa unsa na yung mga pila higala. na cases ang naano, di ba? Ang diha. natala. Asa nang pinakagrabe, ana Oo. ba? Naba mag ito binuang nga igmong ubo lang kanig kausa. Wa na gyud ni takda na gyud ka. Wa na gyud Ay. panglasa, wa na gyud ka. Ay, grabe. Na-experience naman. Diba? Atong una, Kung joke-joke ikaw. na. Binuang rami. Oo. Sa sulod niya. Pila man mi ka person diha sa sulod no. So katong isa pud nako nga kauban nag-work pud siya kay bilang alipin ang salapi man pod. So work siya, ako nag-work from home nako dito na. Nako naka-work nako atong time. Very fast ra kayo ambot. Murag wala ko ni agi graduation pero nakatrabaho ko dayon, di ba? Very unbelievable. Kuan siya kaning gawas-gawas man siya kay medyo government man siya. Ato pero nilaylo na tong mga kuan pwede na makagawas-gawas ana maka-work. So kay syempre siya as someone nga sa government tagan siya mga makasalamuha. Siya ang unang nadali So pagdali niya gakataw-anay pa mi. Siya nga abahala na si Lord kay ug mo man kahani. Alangan naman magbulag-bulag ta aning diring dapitan di man ta kauli. So gasugod-sugod na to iya. Hello, wala na koy matilwan. Ana magluto ko. Ito na siya. Ubo na siya anak. Kami sa akong uban po ng mga kauban nga tawara kay ay tinuod ba ana? Sus kay mga pipila ka adlaw kami na Wa na ni. nakakanta gud mig sama-sama tayo. Sama-sama tayo sa Walang hirap at ginawa. mag-iiwanan. Grabe no. Tinuod pareha nami kana mga on may magkatanay na lang mig kamot kay hala true ba ni? Tinuod jud ay siya. True di ba na siya duha ka kuan nga symptomatic ug asymptomatic. So ako pod kay naa jud pod makaingon ko nga nawada naman tawong ko ug kanang dino kasimhot. Noon sa naman ni ko nga, alam mo na gagawin ni. Ako'y palasabi, di na ako katilo sa kanang chicken. Ako nga, nipalit ko antibiotic. Mo tumurog na ulian ko ka, Ay, diba? daghan po na usap po na kanang, di ba, mag-sick man ka og kuan, kanang mga tambal-tambal sa una. Bisag kung sa mga tambal-tambal sa internet. Kaya wala pa katong wala pa vaccine na ako ng mga country nga na sila tambal kunuhay ana. So, manguha ko no. Pero, ambot ka lamang na connection sa na mga iyaan o yuan sa gawas. Mani mo na ana ba? Nakasulay ka nga naging plantita ka din, te. Oo. Grabe yung plantita. At some Jay, sa point. tuno sa COVID, no? Nagapunti kuan kaning tanom nga perting pagkamahala kaayo nga moabot og 300,000. Tanom ra na ha. Dahon man dagay to siya, no? Dahon. Oh, grabe bitaw itong mga era. Grabe. Tanan na gyud. Pwede man di ay no. Mabaligyan ni mo itong mga panahon na. Oo. Para sa imuhang health, magguto, protection ni mo sa imong health. sanity. Oh my God, imong mental well-being ato, no? Di ba? Ikaw ra sara. So, katupong panahon na, di po ko kalimot nga daghan kaayong ni pop up nga mga online support sa mental health actually. That's true. Ako nagabilabil ko ana nga GC. Dahil No, mga tinuod GC man. group. So, daghan kaayo yung mga kasikas during pandemic lockdown, no? And then, ang point ng judato, Ako naggawas-gawas mamang ko actually nag-interview pa kog mga kuan. same, nabo ko sa Kanang- radio ato. Nag-interview pa kog mga kanina sa mga medical field, mga rescuers, mga Mga frontliners kalandong pa na ka to. ato. Oo, mga frontliners exactly. Nakalandong ka atong nagawas-gawas pa ta nga nakasakay ta og katong emergency po nga. Sige ra tagkasakay ning mga Ti, abi na kung ako may na emergency ato, ti, di wa na ako kainumdum, bayat, ti. katong naggikan pa ta og kuan 50 kilometers away from here ato natin giadto nga murag sa occasion tapos Kainumdumi ko. walay kuan kaning salakyan so nakasakay tag bus nga para sa mga frontliners. Hala, asa ta paingon ato, Gabi na kaita niya kailangan pa natong mupauli so sobra ka ambot murag ni mas ni-rebuild man nung tatong mga panahon na kay lami jud ng bawal. Buluyagon. Oo. So, mao bitaw to siya, no? Kabuang, Daghan kita nakasakay ta og kuan. Naka-experience Oo, jud ta. emergency. Siguro history na lang siya. History siya part of nga. the history na jud siya. Kuan man gud siya. Pandemya, Oo. actually. Ang importante kay buhi pa kakaron, di ba? Mura siya ganang Alive. mabasa ra nato sa Biblia gani nga nagka-kolera, nagka-polio. Actually, naman nga Karon nasa part una. na ta, Atuwa COVID. kani, atuwa. Oo. Kaning na-experience nato ron, di ba? Wa jud ni damha, pero sagdi lang. Naka-survive naman ta. Nakakwanta, nakaparta sa history. Oh. So mo ni siya, adulting ko na ta. Naghanap ang ganap sa atong kinabuhi. So murag mo to siya ato bali at ang switch nato nga kuan. So unsa naman ron, post pandemic ko to situation, kumusta naman nato ang
adulting locked in, naka-recover ba jud ta? Mao no, or Naka-recover naaragi ba apoy kita? kuan. Daghan kaayong nahitabo jud atong mga panahon na during pandemic nga kuan, mga katong mga time kay akong life lahi ang transition sa akong life ato. So, Ang attack man gud ato is ato ang health. So mas ni daghan ang tao nga gi-prioritize nila ang health nila. Nag-jog na sila, nag-treadmill na sa sulod sa balay, nag-online exercise na sila, nag-apil-apil na sila mga yoga, mga ana, 'di ba? So murag na kwanto awakening na to siya na let's protect our health no matter what. mo dyan na siya ang point, no? Oo. Na aware na ta, very awaken na Oh, ta murag tanan. mo dyan na siya yung lesson nato. Physically, mentally, Eh kung mo simbako man lang, kung moabot pa ang lain nga igon ana, kung dili man jud siya same, at least kabalo na taon sa buhato nato. Ignay mo abot nga same kuan ba? Same kanang igon ana nga kind of cases. sa kuna. Oo. So mao na nga ay kanin mo niya kung Very buhaton. early, kuan pa man ta ato, no? Mga nani days pa man gyud. Oh, wa jud to damha nga may tabo to. So, mastorya na lang na nato sa atong mga kadjunakis pohon. Oh, naka-experience ta Na, ani ingon, ana. ani. It's Ay gani real. naka-survive me o mga balayagon kami panahon na pero mo na among way manggod nga to survive kay nag-work manggod mi ato. Tukupod nga medyo magpabuyag tagamay kay murag og dili pud ka medyo mag kuan gani kanang makisama pud sa mga dabarkads or makisama sa mga inguna nga thrill sa life or wala nga enjoyment ko gamay nga pabuyag. Oh. Medyo mabuang jud ka mabuang ka di ka mag-enjoy gamay. Oh, mo na lang to. Ato ang pamagi Oo, ato no kay pabuyag mo gamay. boring Pero kayo. kabalo man pud ta sa atong limitation though. Oh. Mm. So kato siya. 7 years ago. So karon kay mga real adult naman tawa naman gud ni balikay. Wala ni Unsa siya. naman atong gilakin? Ay daghan na kaayot ang mga medyo kung makatrauma man tong pandemic no, lockdown. Medyo matrauma po ta karon kay daghan na po kay tang responsibility. Wala man gihapoy lahi ra ang situation, pero ang responsibility mao lang gihapon. Mhm. Nalang gihapon tay padayon lang gihapon. Aha. Nag-work ay actually nagkuanta ato. Ni eskwela ta ato. At the same time nag-work lang man gihapon ta ato. Di ba? Karon transition sa atong life. Nagbulag rata for how many years, di ba? Wala tay tarong communication. Tapos mo to nagtrabaho lang gihapon. And then mo na ni siya. Nakaunaholan na ta nga mag-collab na sad ta. Mo na ni na adulting lock-in daghan na ako na nakoy anak sad. Yeah. Diba? Pito no, Muna siya, very kuan na muna ni siya kaayo. post. Di ba din mo maibawan nga? O dili jud nga This is inguna na, the no? the fruit of charot. Your labor. Labor ba jud okay? Yes, Oh. labor. Giiri man, so labor True. jud. oo. So, mo siya I have ako an kanang cute nga daughter karon. Oo. So, mo ni siya grabe na there is so much to kuan happen. Dagan Even kayo. it's just a year lang, how much more ka ng half a decade? Daghan na jud. So wala jud damha. Ay charot. Oo. Lahi ba kining wa damha? Adulting lock-in in a sense nga grabe jud ka kuan 2 times 3 times ang mga obligasyon, no? Kalitra ingana day ka, no, pag human kag college, no, kanang mo mature jud kag kalit, ambot nga, no, di man ka maka-feel og bakasyon, no, kanang uban nga excited kay maka-graduate og college kay maka-fly high na sila, asa sila padong makabuhat na sila sa ilahang kuan ganahan nga buhaton, makakaon na sila sa ganahan nilang kanon, makaadto na Bitaw. sa ilang mga lugar, ana, pero dili man murag ma-shift na siguro, no, lahi raman ta sa ato ang mga mindset is mature to the max na manggudayon, wala namang guta ng mga kahilayan o lain pang mga kalipay, no, murag kita kuan na dayon ta sa ato ang future, murag gadali na lang ta dayon nga makatabang ta sa atong ginikanan. So murag wala ta ng mga kahilayan, ato dayon is maturity, tabang dayon, Oo. tabang diretso. So munang karon ang mga responsibilidad pod sama pod sa mga bills, walay hunong. Wala kuan kaning Huhu. Ano jud na siya? Huhu jud kaayo tawon siya. perminga pizza de peligro. Pizza de peligro di jud na maiwasan. Naka-survive man ganit ta sa pandemic, why not karon no nga Na post okay pandemic naman, na okay na. Laban lang Makakuan-kuan gihapon. I think tinuod jud ni Kasi may Buging common mo. lessons ana nila, like pandemic days o karon adulting days. Whatever season dagway Mhm. in your life, kuan jud. I think
ikaw ra man jud gagunit jud sa imong life kung unsa may challenges, situation. Di whatever season, it's Oh. just how you handle It's the how you handle it situation. bitaw. It's not about your situation, it's about your disposition in life daw. Murag nga ana lang dagway ako ang kuan. Oo. Akong lesson na ato mga panahona kay despite of sa imuhang naagian nato, di ba? At nahimo lang gyapon nato nga mo smile ta. Mm-mm. Nagpabuyag pa mangganit. Di ba? Oo. So, unsa pa kakaron? Di ba? Daghan na tag mga kuan, mas free na ka. mas free na ka. Kay katong sa una Pero watay murag, daga po freedom. siya, lesson learned jud nga dili na to i-take for granted lang ang mga chances na magkadugol ka sa imuhang isikatawo, ana kay maabot jud tong time na pwede maglagyo gud imo. Maglagyo. Oo. Sama sa tuwa, di ba? Naglagyo ta, pero Or nibalik ta. dili siya Balik padayon. na. Dili ka dayon makabisita-bisita o ganahan ka, Oo. maka adto-adto sa wala na jud siya kuan kaning limitation. Naadyo ko'y nako'y friend, niingon siya nga, kuan jud, katong during pandemic jud, nawala jud yung friend. Na siya pre-existing medical condition na daan. And then the oo. COVID ni strike sa yaha. Oo. And then kato siya nga friend niya kay close kay siya nga friend niya gyud, and then munitabang niya during tough times and then nawala sa iyaha. Mm. So murag di siya kalimot jud nga kato na lang only friend niya. Mm. Pero yeah, mo lagi na no. Kung aside po ana nga real death, napoy uban nga mga tao nga nangawala nimo sa relationship ba? Mm. No, nagkahinahinay na lang sila ka-dissolve. Like what ka na dissolve sa mga bitaw. Nagkahinahinay na lang sila kawagtang sa imuhang kinabuhi. Bitaw. And that's true. Wala man sila na dissolve atong pandemic. Na dissolve sila Physically. post pandemic o physically sa imong adulthood kuan na life. Oo. So did you na nato makuan? Did you na to na sana makontrol, malikayan nga na mga tao nga mawala jud sa tuwa. It's actually lesson Kung jud usapod na. na, no, speaking of control, kanang pinaka-core lesson nato na we need to adapt. Okay, there are circumstances, there are situations that we cannot control. Yes. So, dili lang ta magstay ato yung situation. We need to find ways on how to evolve, on how to Oh, enjoy the moment, evolve. paghihapon. Yes, adapt to changes. Mm. Adaptability. Ingon daw gani, adaptability is the highest form of intelligence daw. Which is true. That's right. Kay kung new pa kaana, dapat kabalo jud ka unsaon ako ni pagkuan, pag-adjust, ma-adapt jud ako ni siya this kind of environment. Just like we did pandemic, di ba? Na-adapt na to balag na to situation. Laban gyapon. And karon, Mm. adulthood life. Ang mga matang sa kinabuhi. Samtang fresh pa, samtang vivid pa kayo ato ang mga memory from the kay 7 years pa man no. Oh. Mayroon pod nga ato ang ma-record ni karon kay wala ta kabalo no, ma-dementia data inig ka ano, simbak might as well nga gi-record na ni nato kung At least na natay mga yun nani no nga kuan, makita sa tuang mga kaanakan o Oo. kaapuhan nga nakwan sila mama, naka-istorya day sila aning Oo. COVID nila nga samtang experience. kuan pa, vivid pa tong memory Oo, ato ang bitaw. kuan. Tinuod na. Samtang mahinumduman pa dyan nato. Mahinumduman Kasi nato ang- nahitabo fresh pa nato. oo. Why not istoryahan nato? Mm. And then kung sa itong gipangbuhat, makita nila nga video, bitaw no? Okay. Kulang pa gani ito actually ug binagsaon gud nimo ng unsugoy na hitabo Bitaw nung daghan pa to. Actually ako na ako'y kuan kay hilig manggugkote kuan journal no na ako step by step Oh. dito kaning date ani Oh. nga kuan nahitabo nakan take note jud ni siya naa dito ako ang journal Kana journal, makatabang sad Yeah. na, no? Kung sa na mga jud kuhanin date mo, kung unsay daily. mga events within myself and outside my place and outside the Philippines and internationally kay Ah. dili lang mo to sa Pinas. Ay, oo, naka-take note jud ko diba, atong kuwan man mga to siya, tibok international. kalibutan. Diba, gasuffer jud ato bitaw. And then, yes, buhing dako gihapon ta karon. Yeah. Muna importante, nakasurvive ta ato. Mura ta gihikuan sa Ginoo ba nga uy tawo ka ng May tawo, nasayod ka. kung unsa man ang imong padulngan. Oo, unsa man yung padulngan. Kitang tanan lumalabay Nana ba kay lang. padulngan? Ay, kabalo man jud ta asa ta padulong tanan, di ba? Oo. Pero unsa man jud asa man jud kaani while naa pa kang buhi diri sa kalibutan. Bitaw no. So yeah, wala ta kabaloy pun sa na ato ang lighting karon. Medyo nagkagabi. Lahat tong lighting no nay ana pero sige. Okay naman ni siya, di man puta mo ni mga butang nga di na mo makontrol, guys. Oo. So, I think daghan na putang na chika no sa tuwang mga experience during COVID o gatong adulting locked in. So, I think daghan na to siya no, pero bitaw ka mo unsa yung experience? Basing ma-share sa na ninyo sa comment section. Wow, grabe dyan na itong
comment section diha. Pero, actually, for sure, daghan jud tala. Inlain jud tag mga... Oh, kuan, basing no? bitaw no ka ng mga experience ninyo. Lahi-lahi ba yata? Why not? Okay. So, mauna to siya. Pandemic lockdown to adulting locked-in. Lahira ang sitwasyon pero mao lang gihapon ang obligasyon. Lalaban Yeah, pa rin I love sa that. buhay, no? Ang importante buhi. That ends our 10th episode. Thank you so much, guys, and See you on the next one. see you in the next one, everyone. Thank you so much. Kahas ug kahuhus. Bye. Bye.